Ayong gabi sa tanan sa tong mga suging tigtanaw sa Kandungo Rondalia. Kining among awit nga idalit karon guluhan ni nga oras na by Kurita. Requested ni siya kung pare Mark Dagong naa karon sa Cebu to tapad nga probinsya sa tuang pinalanggang probinsya sa Bohol ug taga barangay Tambuan Carmen Bohol. Shout out po pre sa imong mga kauban sa kumparsan ha sa Tambuan. So naot nga malingaw kani pre.